Gipakatap na sa mga sementeryo ang mga police personnel ug pang mga force multipliers sa Talisay City Hall. Lakip sa gipangandaman ning maong panahona ang health condition sa mga Talisaynon. Atong saran sa live report ni Fem Ridumabo. Fem? Ses, tungod sa mga sakit dala sa pausab-usab nga panahon, ang Talisay City Health Office ang nipasidaan sa publiko nga mas maayong magsulob og face mask kung adunay mga sintomas sa nagkadiyang mga sakit, ilabi na kun moara sa tapok sa mga tao sama na lang karong kalag-kalag. Giangkon sa Talisay City Health Officer Dr. Ray Cesar Bautista nga pipila gid ka mga Talisaynon nakasinati usab sa mga influenza-like illnesses. Ubo, sipon, hilanat ug pagpanakit sa kalawasan. Mato ni Dr. Bautista nga sagad na gyud kini nga sakit ning panahona nga sugod nang nasinati ang kabugnaw sa panahon. Ug ang init kaayo dayon kalit nga pag-uwan. Si Vice Mayor Choy Aznar kaysa mo'y chairman sa Committee on Health ang niauhag sa mga Talisaynon sa pagpa-check up kay libre lang kini ug libre usab ang mga tambal. Ug ning panahon sa kalagkalag diin mag-abot gyud ang daghang mga tawo. Encourage nila nga mas maayo ang pagsulob og face mask. As usual, when there are groups of people na magpundok, we have to practice what we have learned during the pandemic, di ba? We have likay ta sa mga crowded places. Hindi kita kalikay, mag-mask ta. Protect yourself. Sa di pa nga mulakaw, gawas bay, labi nag-init, pa-check up sa simong blood pressure. Pwede na ito matasa itong RH. Labi na ron nga, open na po ang atong Super Health Center dito sa Lanta nga doon na po tayo mga laboratories dito. So, kung agad sila angay kabalakaan, no? Kay libre man ang atong mga health services para sa atong mga isuong Talisay. Samtang hugot nga seguridad ang gipatuman na sa kapulisan, sugod ganihang buntag gipakatap na ang kapin sa 60 ka mga pulis o kapin sa 200 ka mga force multiplier. Samtang gipaybaw ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga bukas ang samang kutob lang sa alas 11 sa gabi ug walay tugutan nga maka-overnight. Kini alang sa seguridad. Na-coordinate naman ang traffic, ang police, ang disaster together with the needed force multipliers para mahimong malinawon ang ato ang kalagkalan. Maybe tomorrow tuyo ko na mo ang mga minteryo para makita na mo unsay how we can improve the services labi na sa pagdagsa sa mga tao. Regional Director Police Brigadier General Red Maranan and also the Chief PNP po nga kanang gipasiugda na nato ang preparations and also our deployment sa UNDAS 2025. So starting ganinang buntag 6:30 AM is pre-deployment briefing nata. Ses kay gipanlantawan usab ang pagdagsa sa mga tao karong All Saints ug All Souls Day ilabi na kay weekend hinungdan nga gidesisyonan ng daan sa City Toda nga sirad-an gikan sa mga sakyanan ang duol ug atubangan sa mga sementeryo sa Talisay City. Samtang gipangandaman usab ang posibleng paghuot sa dagan sa trapiko sa pipila ka mga daan sa Talisay City sugod ugma hangtod na sa Domingo. Ses, dagang salamat, Fem Ridumabo.